alas 4 ang kampanya magsugod kontra sa lamok atong pakigbisog. Dinhi sa barangay namot kita magkahiusa, paglimpyo sa palibot atong kanunay pagabuhaton. Ang mga banga takloban nato tanan, baril nga may tubig dili nato pasagdan. Likayan ang sakit sama sa dengue nga makamatay, himsog nga kinabuhi ang atong gitingguha. Atong limpyohan ang atong mga palibot, sa balay sa karsada dili na to kalimtan. Wala na'y lamok na moduol kung limpyo ang tanan, himsog ug malipayon ang atong kinabuhi. Ang mga banga takloban nato tanan, baril nga may tubig dili nato pasagdan. Likayan ang sakit sama sa dengue nga makamatay, himsog nga kinabuhi ang atong gitingguha. Dili lang alas 4 kanunay natong buhaton, ang paglimpyo sa palibot atong padayonon, para sa mas maayong kinabuhi. Sa barangay namot magtinabangay kita sa atong barangay.